Paris Olympics 2024 bronze medalist Ira Villegas nakauli na siyang hometown sa Tacloban City. Ang may nitong pagsugat kang Ira atong sahiran sa report ni Mark Abella. Okay, picture muna sila. Pamilya, mga higala ug mga opisyales sa Tacloban City ang mihangup sa Filipino Olympian kaganihang alasay sa buntag sa Daniel Z. Romualdez Airport. Usang yang inahan nga si Nida ang misugat kaniya. Present usab ang tibok konseho sa Barangay 6A nga gipangunahan silang kapitan kinsa proud sa nakabuot sa ilang katagi barangay. Dinhi gitunol sa barangay official ang Certificate of Commendation kang Ira. Kini ang unang pag-uli ni Ira sa Tacloban City human niya malangkat ang bronze medal sa natad sa boxing sa Paris Olympics 2024. Gikan sa airport, midiritso si Ira ug ang iyang pamilya sa hotel, din siya nagpahuway sa dili pa sugdan ang motorkada libot sa Tacloban. Karong hapon, gipahigay ng motorkada ni Villegas nga parte sa Heroes Welcome nga giandam sa lokal nga kagamhanan. Kanibisan pa man sa nasinating pag-uwan. Makita sa panagway sa mga tao nga nag-atang sa kalsada ang ilang kahinangop sa dungog na dala ni Ira lakip na sa dakbayan sa Tacloban. Human sa motorkada, gisundan kini og courtesy call kan Tacloban City Mayor Alfred Romualdez. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Abella. Balitang Bisdak.